Karong Lunes ang labing-unang State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iranta ang mga pangindahay sa mga yanong lungsuranon sa Marcos administration. Pinaagi ni ining report. Karong Lunes na muhatag siyang labing-unang State of the Nation Address si Presidente Bongbong Marcos. Pipila sa mga Sugboanon, sama nilang sa mga talisaynon ang nanghinaot nga makadungog og mahimo sa Pangulo sa nasod nga mapabarato ang mga palitunon. Libreng edukasyon alang sa mga batanon, ilabi na sa sama niining 18 anyos nga si Divine. About sa kanang pag-eskwela, dapat ang kanang mga karon college, mga mahal na kayong mga project nga na nya kami sad kay nagalisod may sad og molingkod na si BBM iyon tang libre ang pag-eskwela. Noon makasabot nga maglisod yun si BBM sa pag-implement sa pagpaubos din sa presyo sa itong mga palaliton. Pero hinaot may mo anak niyang solusyon. Pareha ng mga PWD nagkinahanglan og assistant o kanang mga tao nga nagkinahanglan trabaho. Taga ana niya. Mas maayo nga mapatuman ito ni President Marcos ang katong pagpaubos sa presyo sa mga bugas hasta ang kining pagpaubos sa bayranan sa kuryente. Samtang ang padayunon nga war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte ang tingwa usab sa uban. Nga unta Mr. President mapadayon nimo ang kuan kanang war on drugs. Kana war on drugs ba kay sa naobserba na lang ako sa kampanya ni President Duterte nga malinawon kayo. Kung unsa ang pagkani digong sa pagka-presidente, masa na iya, sunod sa siya pa. Tumanon lang sa dang yang kuan sa atong bansa na ang mga paliton nun mabarato lang sa bakay. Tungod sa pandemic, nagkamahal. Tumanon lang to niya iyang gisaad nga supisenta sa supply sa pagkaon nga nya makabatontag barato nga presyo. Laing pangindahay mao nga mahatagan og maayong pagtagad ang mga barangay workers. Dunay Magna Carta ang barangay. Mo gina akong gikuan nga dunay kasiguruan ang mga nanagbaho sa barangay. No, kay luoy maganing human ka ng mga tanod bay darana wa gyud badawat. Ni BBM regarding anang sa atong national ID na mapadali, mapahatag dayon na ang tanan maserbisyohan gid. Sa Mandaue City nang hinaot ang mga residente nga matuman ang gisaad sa administrasyon niadtong panahon sa kampanya. Sama ni mga trabahante sa kompanya, kinsa nang hinaot nga matabangan sab ang ilang sektor. Suportado ko naman siya eh. Pero may gusto kang proyekto? Lahat naman ng proyekto niya, okay naman sa akin yun. Lalo na sa mga employee na taasan yung sahod, na sinasabing tataasan yung sahod, sana matupad. Tsaka sa mga pagkain na sinasabi niya. Alang sa uban, gusto nila nga madungog sa presidente ang plano nga makapabenepisyo kanila. Labi na kuno kun presyo sa palaliton ang hisgutan. Malaumon silang matuman kini sa bag-ong administrasyon. Katong iyahang giingon nga maubos ang mga presyo sa mga bugas, mga May unta. Ayun. Pero luoy masad gud ang katong kuan mga farmer gani food. Is an order sa kuan sa nation kanang protection sa inana. So gusto og ma-fulfill ya katong yang gisaad nga sa pricing sa rice or ana. Moro jud na siya. Ina. 20 pesos. Oh, 20 pesos. So iya tong kuan jud patuman. Ang paghatag og katumanan sa mga gisaad atol sa kampanya, ilabi na ang pag-us-us sa presyo sa gasolina ug mga palaliton ang pangindahay ni Marivic Padel, asawa sa usa ka PUJ driver. Kay ang pagpamasada ang ilang gisaligan sa pagpatungha sa ilang upat ka mga anak, panghinaot niya nga unta magpadayon pa ang pag-ubos sa presyo sa produktong petrolyo. Kay ug mobrato ang gasolina, mas dako-dako ang among ma-income. Kay nagabang data nagrentoon mi ba nya mahal na baya karon ang kanang amo ang rentoon 650 nya ang gasolina grabing mahala.
Pag-us-usab sa presyo sa palaliton ug usbaw sa suhulan ang pangindahay ni Lourdes Aying kawani sa Clean and Green Office sa Lapu-Lapu City Hall. Byuda siya ug may duha pa siya ka mga anak nga gipaeskwela busa subidahon ang pagbudget sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan sa pamilya. Kung wa lang kay gipa-eskwela, okay ra. Kung na kay gipa-eskwela, ma'am, lisod. Ako si Famary Dumabok. Nico Sereno, Luan Merondina, Balitang Bisda.